May gabi istanan. Kabantay ta, wali sa Adam. Kay si Adam na ibaw na ko nga puno sa pagbuot sa Ginoo, namatay ang mama. Manali ko ka uli na yung braso. So, kunay atong buhaton pag-ampo ni mama ni Brad Adam. Natagan siya pahulay nga dayon, nagalipay nga way katapusan. Tindot ang mga speaker na to si Brad Crispin, nga may kin paghanay niya itong pagtulunan sa pagsupak ug tubag may tungod sa pagkaon. Mga dietary laws balaod sa karaang mga tao sa Judaismo. Kunya si Neil niya, may pagka bagay niya ang pagkaturyo, impierno ug langit. Iya sang gipasyunhan sa iyang introduction nga nindot sa kayo. Salamat kay mao gining gipaabot sa katilingban karon nga doon na bay mo patinaw sa mga kalibog. Mo nang katinawan. Tinawan. Nalubog tungod kay daghang mga pagsupak, mga objections niya kasagaran ang ilang mga canon of warriors nila patumong gyud sa Iglesia Katolika. Mo na nga ninguhang kita sa pag-practice gutos mahimo kay practice is the foundation of achievement. Kung sa may pinakataas nga bukid sa tibok kalibutan, Mount Everest. Doon ay 29,000 meters ang gitason ng bukira mo sa hilo nas panganod. Nanas Malaya sa Nepal, tunga sa Nepal o China. Mount Everest. Yan, runay dato kayong tao nga gusto mo premyo. Kadto makatungas o makakuha o mga view around the world na mag-abot sa ilang kamera. Ngunya, mo himo sila og mga pamahayag unsa ang ilang kasinatian dito na kinatumian sa bukid sa Everest. Doon ay professor nga nagpili og nabuo sa kagrupo 5, sa kagrupo 5. Kining unang 5 gipahibaw gyud unsay sekreto, unsay mga sketch, plano og ingnon og yanan padung tungtung atos kinatumian sa Everest. Og dunay daghang mga baon, tubig, pagkaon, linata, karninorte, tambal, o pangandam sa mga mananap ng mapintas na sila weapons. So ang laing ni Mama o gyapon, gi-train sila. Saan pagtungas ang bukid, no, say dangog kayo labi ng baguan o gilo. O mo gyapon, isangkapan sila sketch, isangkapan sila katigayunan sa gastuhan nila, magpalit sa mga pagkaon, linata, uban pa mga tambal. Hindi tingin mahumag sa simanang tungas. Depende sa panahon. So, kini kaduhang 5, gitunan nila ang tanan. Pero allowed man sila to get nearer to the mountain. O na katong kaduhang 5, di lang get nearer, gisuwayan nila tungas. Without bound, without gadgets. Kurtig yung lisura. Pero nakabot sila almost sa kabuwan. Ang ilang tubig sa mga tinugdan, pagkaon, mga prutas. Wala sila magdagbaw. So, ang usa nakasinati yun pagtungas, unang ikaduhang 5. Niya pagabot sa paghukom, sa pagtungas, ang nakadaog katug yung ikaduhang 5. Kaya ilaw ng gisinati. So, foundation of learning is practice. Foundation of learning is practice. Kaya ako, sinati ko, basa ko sa Biblia. Noon ay duha katlaw nga di ko basa, dagan na kong mulimtan. Kaya kana kong Biblia, ang ibabaw na ang mga importanteng title of lessons, objections, or answer na sa ibabaw sa panid. Gisuwat na nako. Ngunit pagli-pagli na ko, ibaon ako kung saan ang mga tekstuha gamito. Mga
Ang akong isunod nga pagpambit, mabuunta lang kay kining doon na mo na bagyo pero kaluis Ginoo ang DNRR nag-study sa climate of the Philippines. Nagingon nga ang atong apekto sa bagyo o ang kusog nga uwan, doon ay flood, mabaha, doon ay mga landslides. Pero giapil og sulti nga mapiktahan ta, na naigo kita sa bagyo. Pero wise pa yan. Ngandam lang yung punta. Akong tema nga ipambit nun ninyo maong foundation, patukuranan for our salvation, patukuranan sa itong kaluwasan. Kaya bisag unsa nga mga kaugdahan, institusyon, nga dili gani sangkap sa foundation, guba gina siya. So nga, some Catholic faith defenders are really severing themselves from us because they do not have the foundation. Ilabi na sa biblical foundation, kaduha ang atong exegesis, meaning of the words of the God, and also the foundation with regard to our salvation. Kinahanglan doon natin foundation sa atong kaluwasan. Doon ay barko rin ay nga, tagko kayo sa bawod, kana maabot ng bagyo bawod sa Pacific Ocean. Dagko kayong bawod, murag bukid, pero di gid malunod. Kaya doon na sila foundation sa barko, puthaw, na may kay lapad ang babaw, di sila matundag. Doon ay dagkong hangin diri sa tuo, dili magtumbang nga riswa. Doon ay hangin diri sa di magtumbang nga riswa. So because of that secret foundation, ngayon lang i-design na doon barkong mulatas sa usa kadakong bawod, kusog hangin, tuya-tuya lang, pero maabot yun sa dungwanan. So foundation is necessary. Learning is the foundation of our somewhat true knowledge. Now, unang foundation nga itong mabasa sa Biblia, na sa Proverbio 10:25. Nga usa ka taong dautan ng magkasasala, bagyuhon sa magkasakit o kalisdanan, mahanaw siya. Pero ang matarong mo usa ka maayong pundasyon nga malungtaron. Righteousness is a foundation for somewhat persevering nature. Parayo. So, muna nga, kinsa maning matarong nga atong foundation. Ako na katong iskutan sa Proverbio 10:25 that righteousness is a great foundation. Yakin sa ning nagtinubdan sa righteousness, 1 Corinto 3:11. Nagingon nga, daghang mga patukuranan, pero ang patukuranan nga dili kapulihan, dili gayon mawagtang, mao ang patukuranan na mao si Kristo mismo. Si Pedro ang manamong puli ni Kristo. Because Kristo is always Jeremiah 7:24. Christ is eternal, persevering, without end. Thus, His priesthood is forever. Nga kinis Kristo mo, padayon nun gina siya. Dili tayo nga mamatay ng Kristo, mapadayon nun gina siya. Because His priesthood is forever. Christ, a being which continues without end. Muna nga, si San Pedro, gingon na to nga, pinilan ni Kristo. Nagpabilin, mawa sa Kristo. Pero ang gahom ni Pedro, kinuman niya ni Kristo. Muna nga, si San Pedro, gihimo niyang Pangulo, o daghan magmilagro si San Pablo, pero grabe si San Pedro. Ibisan na nga nino maglakaw siya o iyang tunog matumban sa mga masikitong mga ayaw. Grabe. Si San Pedro pinialan. Wa niya halilihi, nabot-sabot na wagtang ang iyang ipulihan, na amugod gyapon sa Kristo. Kay Christ is forever. Mao as Kristo ang atong patukuran. Ikaduha nga patukuranan sa atong kaluwasan,
Maong simbahan, the church. Klaro na sa Biblia. Nasa 1 Timoteo 3:15. Matod pa ni San Pablo, kung mo talikod ako, biya ako, ayaw kalimti, Timoteo, sa pag-atiman sa iglesia. Buhing balay sa Diyos. Mauning haligi o patukuranan sa kamaturan. The church is the pillar and the foundation of truth. Kaya naman, bisag sunugon po ni tanang Biblia sa kalibutan, basta na isimbahan, the church can reiterate the truth given by Christ to the world, and through the church, the authority of the church. Marang sa 1 Corinto 4:20 ningo si San Pablo, ang simbahan dili diha lamang sa diskurso ug magapakigpulong kunili pinagisgahon. So the church has power. Power to heal, power to forgive, power to consecrate the bread and wine, become the body of blood of Christ. So, tremendous power of the church. Bisan gani nga nagpare nga muragwa na magpansay pagkapare niya nagpabadlong, pero ang iyang kabalaan by virtue of anointing and ordination. Humas gubat diyan yung pare nga napugos na yung palik sa kumbinto pag-atiman sa parokya, pero nayabag isa sa kinabuhing yutanon. Kaya wala lagi, during the war, there was no respect of law. Manang pare mo lang natakda na. Pero pag humaskiran, balik siya. Malagmit tungod sa iyang tahas, pagkapare nga, instrumentos pagluwas makalag. Nakaroon ka to na yung kumbintong iyang gibiyaan na sudlan magpanuway. Mutong ang mga tiguang nito, padri ay na nagsaka kumbinto na may mga balay diri nga kiningarang magabutang, maunlay mo ang kumbinto. Duwa ulo kasi madog doon ni Misan, sa di mahimo. Di mahimo. Kay sagrado man ang kumbinto, koneksyon mo na sa simbahan. Siya, wa na sagrado padri kay nayawa. Nayawa. Ako usahin pa ka to. Moto nga, aplim bitana, aplim nga pultahan. Pero pag suits para, siram pultahan, siram bitana. Ngit-ngit kayo. Siyempre, kay pugnan sa nilo, may hangin. Muna nga, danag-danagan sa kidlap sa kilat, iya nakita, babae, nga ang buhok, may tuyod. Iya, mawag di pormag, super lady ba? Nga nagpadung sa pare. Di lagi yung padung, pag-Diyos, putong lihay ang pare. So, uy, lupan man ba niya ka? Wato, sige lang ginugdanay na hurutan sa tanas pare, kay kaputon maging sa babaeng demonik. Hangtod nga pare, nasanding na lang, nagdiwalwal nila, kaya puro tinag yung kapuyang dagan, likay sa babae. So, babae ron, kaya iya namang mata mo slukon, tagas magayog kuko. Kanagos babae, danag lang nung iya kay Burama siya, dalipong na gyud, nasagparan niya babae. Hinay pa sa, hinay pa suyuhoy. Pero pagkaingog sa babae sa kamots pare, murag gidakdak, sigang mata ni kurog. Pag magkurog, ni buto. Abling nabitana puntahan, ni guwa ang asong baho kayo. What was the reason that the demon was really contended and defeated? Because of his hand. Because the hand of the priest is anointed during ordination. Wala na magbalik kung sa iyang kinabuhi siyang kagahapon, pero gispitahan Ginoo ang iyang lahat. Now, ang sunod na itong ginganlan o foundation, ikan sa Proverbio 10:25, righteousness is our somewhat very infallible foundation. 1 Corinto 3:11, si Kristo nga itong foundation. Ikaduha ang iglesia, ay katulo, ang iglesia foundation. Ay kaupat, mga itong kinabuhi. Ang itong kinabuhi, ihulag ko ni Kristo sa Mateo City 24:25, ya Mateo City 26. St. Matthew chapter 7, verses 24-25. St. Matthew chapter 7, verses 26-27. Ganingon si Kristo,
dunay duha ka tao. Hisgot ni si Kristo Foundation. Ako sa naminaw namati sa akong mga pulong pero wa pagbuhat. Niya sama ko sa katawo nagtukod og balay. Nga gihimo niya sa kuranan mao ang bahas. Pagabot sa bagyo, kusog kay baha, kusog kayo ang hangin, nalintuwad. Gilampurnas ang balay na hanap. Kaya ang iyang pundasyon bahas. Ya, si Kristo misunod, doon ay usa ka tao nga naminaw sa kong pulong ug nagabuhat. Sama siya sa tao nagtukod og balay ibabaw sa batong mantilis. Pagabot sa kusog nga bagyo, kusog nga bahawa, kini maunsa ni barog kanunay kay gipatukod ibabaw sa bato. That bato representing listening and learning but put into practice of his life. So mo ang pundasyon sa kaluwasan. Ang katarong, si Kristo, 1 Corinto 3:11, wala na ikapuli, meaning patukuranan ng mga Kristo. It does not mean that wa siya pinialan. Peter was really given the power to exercise as the administrator of the church, but Christ remains the head of the church. Kanya, ang iglesia, dayon ang atong kinabuhi. Sa muna nga, kung magkuyog ning duha ka dagkong pundasyon nga si Kristo ang atong practicing life, nothing to worry. Even we are assigned this evening that I will breathe my last breath for death, we will not be afraid. Kailangan siya. So, muna nga atong Catholic faith defender, that is the foundation. Meaning the church, our learning, coming from the church, dogma of the church. Yang uban, mao lagi. Kuyog na to sa dugayng panahon, nakataon sila tungod nato, tungod ninyo, kapambitan nila, pero makalit lang kawa. Pagando pa, doon na may panudlo, nga lahi sa gitudlo sa simbahan. Not a biblical fact, not a dogmatic fact. Briefly, kanang God died literal. Ang ilarag yung principle nga the actions of Christ are predicated to His divine person. Thus, the divine person died literally. Wala na. Yan ang mag-isdugma. Nga, page 163. Nga, if you will not confess with the church fathers that Jesus as God is consubstantial with the Father, Jesus as man is consubstantial with his mother, so his divinity and humanity. Yet, his divinity is not affected and his humanity is not affected. Kaya bisan si Kristo namatay, mamuha ang iyang pagkatao. Pareho nagbulpin, kuhaon ako, ang uhas, kuhaon ako ang tabon. So, nabuwag silang duha, pero mabuwag na ako. The divine person holds the body and soul of Christ temporarily separated on death, even in the womb. Mawagya po nag-isulti. Christ holds the soul and body separated on death, which all this joined together on the day of resurrection. Nagbalik ko nito kung magpagkabanon. Mara nga, kung nato tas Biblia, ilabihang klaruha. Ang Diyos nga nagpuyo sa kahayag nga di maduol, bugtong nga di mamatay. Bugtong nga di sa tapa only. Mara nga, balik ko na to nga, ngunong tariya, muna atong yatubang karon. Nga atong mga kaiksunan nga dili, mutuo ang the perpetuation or the continuation of Christ being divine person and God cannot be separated. Dili mapikas, di mabahin. Sa mo ng doktrina simbahan. O ya, Jung, dili sa madawat pangutana ron. By the way, nakuha ba ni? Doon na din naminaw na to, kanang kini ba? Doon na iniudool ako. Kita mo po ninyo sok, mga CFD, deliver sa mga tima.
Salamat ang adunay day mo pick up sa atong programa. Wala nag-reply si brother, si President Ryan Duterte. Dili siya mo. Wala siya nag-reply na dili tamon join sa meeting. Naana sila pero managit naman ko madili at Oo, kay gamito nila ni atong tigom sa meeting nila nga i-appeal ta. Nya daghang mga doon ay taga-guba diri nga naghudlay taon, layo kayo. Nya makompromiso kay sige naman sa kuminaw nila. Please, stand up, we shall pray. Sa ngalan, samahan. O sa anak, si Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, langitong amahan, magagahom sa tanan. Lo sa kamis katalagmaning tulog ka bagyong sa murag nilikay na agatun. Napay duha. Pero hinoon sa climate authority ang atong Subo mag-antos lang sa kusog nga uwan baha o mga landslides pero mapil sa kusog nga hangin. Hinaot nun ka. Usab kami Ginoo ning makalilis nga gubat sa Ukraine ug Russia nga nakaapekto sa among paginabuhi. Kaluoy kami Ginoo. Kaluoy usab sa tagsa kanamo nga naghalad sa among kugalingon pag-alagad kanimo, pagsangyaw sa imong bayang balita, pagpanalipod sa imong mga pagtulunan. Losa kami panalipdi kami sa tanang kadaotan. Lawas nun o kalagnon o panalangini usab, panalipdi usab ang among minahal sa kinabuhi ng among pamilya. O sa panabang ni Santa Maria Virgen nga itong inahan. Amen. Sa ngalan sa Mahal, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo. Hangyo ko ni Brad Jeffrey. Doon ako'y gisaan niya. Thank you.